talag saong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World.
To me, I will never very thankful to the organizers of that they chose Bukidnon as the site for all the Mindanaoans to come to celebrate their 100-year anniversary. To me, I will never forget such an event. And you can see the people are here, there are thousands of people here. It's indeed a great celebration for the Seventh-day Adventist Church here in Mindanao. Just imagine, it is very fascinating. The celebration that we are having today is a thing for the members of the church to remember the hardship and the sacrifices and much more the commitment of our church members. My brothers and sisters and young people in Mindanao, I'm really happy to know that you are celebrating 100 years that the gospel reached this place. Congratulations, because you sustained this church, endured the activities, and you support the mission of the church. Akong gipadayon sa pag-abi-abi ang atong tanang makaigsunan alang sa mapadayon kadasig sa atong selebrasyon. Tul kay kini alang sa paghimaya sa Ginoo, gikan karon og hangtod gayud sa paghuman ini nga ang resulta niini atong gipangalmiupo nga kitang tanan mahimo gayud nga tinuod nga mga anak o disipulo nga nagapaabot siyang pagpadayan. This week has been a wonderful week. The Holy Spirit has been working in the heart of all the people who attended, thousands and thousands. We have hundreds and hundreds of baptisms every day. And for me, it has been a real blessing because this is what the prophet saw at the end of the time. Many thousands will respond to the appeal. And the good thing is that God is using every lay person to fulfill this mission. God bless you, brothers and sisters. Maranatha, Jesus is coming soon. Ang atong ginahimo din himaong ang pagtuon sa Biblia sa masayon nga pamaagi. So ang mga bugat nga mga pagtulunan gihimo natong sinsilyo kaayo. Kay mao kini nga atong tuyo nga masabtan sa atong mga kaigsunan. Kay kung sangkap ang atong mga kaigsunan sa pagsabot sa pulong sa Dios, makamao sila motuon sa ilang kaugalingon, makahatag kini kalig-on sa atong mga kaigsunan. Get involved, Jesus is coming soon. Let us unite together as family kauban ng Panimbaya sa Kabuntagon world. Maayong buntag ug malipayong Sabado kanang tanan. Good morning. Good morning. And live kita karon mga kapaglaom dinhi sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon dinhi sa Alumni Church. And ato mga kapaglaom, 1 week diri tungod kay duna tay gipahigayon nga gitawag NDR IEL Harvest Celebration 2018 ang ato mga kapaglaom. Enjoy kay sila nga nag-attend programa alang sa IEL. Yes, isa ni siya kasimana and daghan kayo ng mga activities agi pahigayon. Si Fitz, taon-taon mangid ka diri Fitz, unsa may imong maistorya? Tinuod yun na bisag unsa katugnaw diring lugaran no, magmatagid sila alas 4 para maapil sa atong morning worship. And after na whole day nating morning devotionals and mga lectures, aside na po tayo mga sports food. And tanan gi-invite nga mo get involved. Yes, ang emphasis ani nga to ang kuano katiguman diri is to be involved in God's work. Kay dako kaayo ang buhat no, pero gamay ra ang mga ngani or magbubuhat. So, gi-encourage ang everyone to be involved in God's work no, nga iyang gisalik sa matag usa kanato. Especially ang application. And diri nato nasabtan nga aduna kitay mahimo no, na atay mo-contribute magamay man og madako kini mga kapaglaom, especially sa pagpahat sa mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan. So dapat i-involve gid nato ang atong kaugalingon no, application. Kinahanglan gyud nga dili tang isa-isa. Katong sa una nga gitawag pa na pinulungan nga baryo-baryo kun dili grupo na gina siya. Grupo nga molihok para mas mudako pagid na siya. Unang let us unite together as a family. Amen. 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 Yes, mga kapaglaom, no? Daghang yutang mabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Sama lang ani sa pag-share sa imong talento sa musika. Atong mag-alawit karon no? Ready na sa pagpahat sa manindot nga musika sa awit. Ato ang paminawan si Silan Rhea Bakhatan diri lang sa Harana
sa Kabuntagon. As I look back on this road I've traveled, I see so many times it carried me through. If there's one thing that I've learned in my life, my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true. Everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. My heart rejoices when I read the promise. There is a place I am preparing for you. I know someday I'll see my Lord face to face, 'cause my Redeemer is faithful and true. My Redeemer is faithful and true, and everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer is faithful and true. And in every situation He has proved His love for me. When I lack the understanding, more grace He gives to me. My Redeemer is faithful and true, and everything He has said He will do. And every morning His mercies are new. My Redeemer, my Redeemer, my Redeemer is faithful and true. Good morning mga kapaglaom once again. Ang grupo, daghantag mga grupo nga atong nakitan sa nasyonal man o dinhi sa Pilipinas. Nagkalain-lain ang mga grupo nga ato karon nga masugatan. Dunay mga grupo nga nagadala sa maayong balita, duna po'y grupo nga tawag ini makapaluya sa atong pag-alagad. Nini karon nga kabuntagon atong himay-himayon sa isayon kung unsa kining IEL dinhi sa ato nga church karon. Ato makauban karon ang ato nga former president sa South Philippine Union Conference, ang atong speaker sa ato nga devotional, walay lain Pastor Wendell M. Serrano. Good morning, Pastor. Good morning, Good morning, Pastor. Good morning. So, ludid kita ron kay kitang upat mangutana ni Pastor karon. Usa ka pribilehiyo nato karon. Atong tabangan ni Pastor karon. Tabangan gid ka namo ron, Pastor. Mao nang ingon nga gikan ganina hantod karon
gitawag ni siya nga lahutay tani. Yes. Oh, problema. Okay. Yes, pastor, natay mga viewer no nga sa online nga wa pa yun kasabot unsa ning IEL or sa napotay mga viewer nga medyo na wala pa jud prejudice na pagka-prejudice aning unsa man ning IEL no unsa po na ilang kalihukan unsa ning pagpasabot nimo pastor. Mga kagalan, mga kaigsunan, ang IEL usa kini kakalihukan sa Seventh-day Adventist Church nga nagaawhag sa tanang mga membro sa atong simbahan nga moapil sa buluhaton sa ato nga church o kini nga buluhaton walay lain mao ang pagpakaylap sa mayong balita. Kanang mayong balita, maong balita sa kaluwasan ngadto sa kutob sa atong maabot nga ang tanang membro sa atong simbahan makiglabot gyud nini nga kalihukan. Unsa ipasabot sa IEL, pastor? Ang IEL acronym kana sa Integrated Evangelism Lifestyle. Kanang L diha mo'y pinaka-importante nga ang imong pag-apil sa buhat sa pagwali sa mayong balita imo nang tipik o kabahin sa imong kinabuhi. Okay. Dapat pang kinabuhian yun. Oh yes, Oo. pagkinabuhian. So pastor, kinahanglan ba kita nga mo join ta ning grupo sa IEL? Pwede ba nga musimba lang ko, muuli na ko o wa ko'y kuan dia? Okay na, oh, ano? okay na ba na sa kuha? Kinahanglan magid nga mo join ta? Gikinahanglan yun. Kaya nga itong pagkakristoran, kinahanglan doon ay ehersisyo. Kaya kung magsige lang taglingkod-lingkod, ma-high blood man taana, kaya watay trabaho. So kinahanglan na atay trabaho, kini nga trabaho, mao pag-apel. Dili but pasabot nga aktual ta magwali. Ang imong kooperasyon, ang imong pakigduyog, mao na kana ang imong participation sa IEL. Unsa man nga mga kalihukan, pastor, ang ginahimo or ang napahimo na aning IEL? Daghantag mga kaliyukan, community services, pananglit, maghimo ta og mga medical Services, mission oo. services, libre. Wow. O kaha sa mga kabataan, mato tag-eskwelahan, manghatag og unsang mahitabo, mahimo, or mag-identify ta og pinakalisod nga panginabuhi sa usa ka komunidad nga atong tabangan sa iyang panginahanglan. Wow. So daghan kay choices atong mga kapaglaom no nga pwede silang mo appeal sa lahi nga mga kalihukan nga ginahimo. Yes, mo na siya nga importante kay nga mo apelitan. And si Bing ana naa siya inyong interview gahapon, Bing. Yes. Ato nang pagahisgutan ang later no dahil patagpangutan ni pastor, but for this time mga paglaom no ato ang paminaw na isa ka testimony sa ato ang higala nga tungod sa lifestyle sa IEL kana nga word nga lifestyle no nahimo siyang magmaligon siyang pagto ato kining tan-awon. Sa taas nga panahon nga ako nagpundo sa balay, nangita gid ako og usa ka pundok nga makatubag sa emptiness nga akong gibati. Ug dako na kong pasalamat nga naay grupo sa mga care group sa Alubihid nga naa sila'y program nga NDR, IEL nga ang maong activities nakahatagid ka na ko og dakong tubag sa akong gikinahanglan. Ang nurturing nga ilang gibuhat kanako sulod sa among panimalay dako og kahimuan ug nakapahimo kanako nga mangita gayud og grupo nga diin akong pagatampuhan nga himuon ko gid kini siya nga lifetime na nga religious community. Ug dako gid kaayo ang kahimuan nga mga pamuhat sa atong balaan nga makagagahom. Tungod kay nagpadala siya usa ka tigulang nga wa ko kaila nga naa siya partner nga bata nga medyo naagana siya disability. Pero gisaysayan nila ako sa ilang mga natun-an diha sa balaang kasulatan. Ug diin ako na interest kay dugay na gid ako nagahandom nga kanus agid ako mo tampos grupo nga naa gid nag-obserbar sa adlaw nga igpapahulay. Sa pagbasa nako sa Biblia, ako gainusara lang. Una murag kulang gid sa kinabuhi. Gito nga ako giadto ako sa ilang simbahan ug dito di ay sila naghimo sa fellowship sa usa ka baryo Kalatkat, barangay Kalatkat sa Alubihid. Ug dito ang pagsugod sa akong pagsimba sa adlawng Sabado.
kining integrated evangelism lifestyle dako gid kaayo kini nga kahimuan kay nagatubag gayud sa akong panginahanglan. Sulod lamang sa akong pamilya, gusto nako makabot bisan ang duol na kong anak pero layo kayo kabuton. Apan tungod ni aning nga programa sa integrated evangelism lifestyle diin ato gayong makita nga importante ang pagkinabuhi nga gitudlo kanato ni Kristo. Kay kung dili nato ni siya ikinabuhi, samar sa wala gihapon kita makakat-on sa gitudlo og ehemplo ni Jesus Christ samtang dinhi siya sa kalibutan. So maayo gid kaayo kani nga programa diin ang mga aktibidades niya ni dili lamang sa paggrupo-grupo sa simbahan kung dili ang paggamit na gayud sa insakto nga pagkinabuhi tungod kay ang evangelism diin kita nagakabot diha uban nga makapatuon kita sulod sa atong panimalay, atong ma-share ug unsa gayud ang kinabuhi nga gusto ipahimo kanato ni Ginoong Hesukristo. Pagkanindot mga paglaom no sa mga testimonya ni Ma'am Marichu, no? Kung atong himong lifestyle ang kaning itaw natong evangelism, integrated evangelism lifestyle, nindot kay sang epektos ng kinabuhi ug mabago atong panglantaw sa kinabuhi ug nindot kay atong pakirelasyon sa atong mga silingan sa atong pong pamilya. Sama siya experience. Sama siya experience. No? So kita pud mismo, sorry no, ang ato ding mga actions na anay effect sa mga tao nato sa atong palibot. Yes. Karon pastor, balik ta kang pastor. Pastor, kung makilagbigit ka aning IEL, for sure, itong kibuhat niya sa Ginoo natay mga challenges nga mga tubang. Unsa ni mga challenges mga imong i-share pastor nga atong matubang pag join na ini nga mao nga ministry? Ang mga hagit nga atong giatubang kanang pagka dili makigtabayayong ang atong mga kaigsunan kanang very complacent lang bitaw. Kontento na nga mosimba, ana lang. Muna ang usa nato nga problema nga giatubang. Lagi kong murag teacher ba nga mag-invite sa mga estudyante o participate mo niya. Shock sila, di sila mag-participate. Maglaay ka sa classroom, wag na nga setting. So mo po na challenge yung muna sa kada ko challenge. So kinahanglan gid nga mo participate ta. Mo get involved ta sa atong pamaagi. Sa nga pamaagi nato. Diba? Nindot kayo. Sa kung sa panakagamay od ako. Yes. And aron mas masabtan pa gid nato, aduna kitay video nga gi-prepare. Aduna kitay isa ka testimony mga kapaglaom aniya atong tanawon. Ako si Marisa Balanay from Dipolog City. Ako nag-serve as IEL coordinator for 10 years since 2008. O dinhi sa IEL gi-change ang akong kinabuhi, ang akong pagka-choleric na personality, ginay-hinay og bag-o sa Ginoo kay magdalaman og 12 ka care groups. Og sa primero, grabe kaayo ka challenging tungod kay negative ang mga kaigsuunan, ang mga care groups ang ilang response. Apan sa dihang kami nagsugod na og inampuay every day na ami united prayer didto gipuno sa balang espiritu ang matag member nga mo cooperate sa tanang activities nga wala nagyoy mga pagbagulbol. Og didto akong nakita nga bisan duna usahay mga problema mag-away apan luhuran prayer marathon 2016 gideclare ko nga dunay problema sa akong thyroid. Ako ang liog puno og mga limbs og sa doktor pa alarming og apiki na akong kinabuhi. Apan ningon ko sa Ginoo, Ginoo, dili ko magpa-medicate og synthetic. Heal me naturally. Kung naa pa kay ministry ihatag nako aning IEL, buhi ako apan wala na, so be it. Og dinhi gibuhi pa ko sa Ginoo. Adunay Western Mindanao Conference nga IEL ministry nga ipalukop namo di ay sa tanan nga zone. Og didto akong nabati ang providence sa Ginoo na kung magpagamit ka sa Ginoo, siya muhatag nimo og mga panalangin nga dili maihap,
panalangin sa health, panalangin sa spiritual, panalangin sa mga friends, financial ug uban pa. Tungod kay giuna nimo ang uban, usa pa ang imong kaugalingon. The Father knows what we need.
You still watching Panimbaya sa Kabuntagon World, mga kapaglaom. Pagkanindot kayo sa lawiton. And karon padayon ta sa diskusyon tungod kayo sa kapribliyo nga makauban nato si Pastor Sirano. Pastor, unsa ka mahinungdanon kining pagpuyo ingon nga isip Kristohanon? Okay ra ba nga karon okay na ko, nindot akong balay, nindot ako sakyanan, di na ako apila-pila na. Unsa ka importante kini? Importante ang atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kay bisag maayo ang mensahe, pero sukuhe ang mensahero, mo na'y problema. Sa kinahanglan, maayo ang balita o ang tigbalita, maayo pod. Maayong mensahe o ang tigmensahe, maayo pod. Managhaom sila. Pastor, threat ba yun na siya karon? Naabag yung mga inana nga mga Kristohanon nga sa ngalan lang nga Kristohanon. Apan, wala di ay ito, no? Dili na effective ang pagmensahe. Naipipila pero dili daghan. Mas daghan gyud ang mga buotan nga Kristohanon. Amen, amen, amen. Amen. Yes. O karon mas masabtan pa nato kuya no ang unsa ka mahinungdanon nga magpuyo kita nga Kristohanon no nga atong sana siya ikinabuhi, di ba? Ang pulong sa Ginoo adunay video mga kapaglaom nga atong pagatan-awon. Ako si Remy Flor Ilag. Sukad pa sa pagkabata, ako yung namatunan nga ako ang mga ginikanan. Usagyod sila ka mga faithful nga mga magtotoo. Since niabot tong panahon nga ga-challenge mi sa family, dayon nag-separate akong parents. Dito nag-start nga nawala mi sa pagpangalagad. Dito na ko na feel nga wala na jud mi gasimba. Nabautismuhan ko year 2007. Bisan og ingdawat ko kay Jesus Christ. Dihan ako na naka-experience og mga influence akong mga friends nga nakaingon jud ko nga ning apil ko sa mga worldly things like mga pangkalibutanon nga dili unta angay nga apilan sa usa ka magtotoo. Na-realize na ko nga every time maminaw kong mga wali sa simbahan, ma-realize na ko nga kanang unsaon ako ning mga kalipay sa kalibutan dayon pag-abot sa Ginoo dili day ko niya makauban. Dili na ako makauban ng Ginoo, akong family di po na ako makauban sa langit. So dito ko gisigig ampo nga mga year 2011 sikog ampo nga Lord tabangi ko nga makabaton ko kamatuuran nga bisag sa una ra nga panahon nga gidawat na ako si Jesus Christ as personal savior nga ako ang way, akong lifestyle uyon gyud sa iyang kabubuton. Na ay grupo nga every Sunday night mag-conduct og kanang small group, mag-sharing me Bible study. Moadto sila sa balay dayon sa uban pod namo nga makaubanan nga mga batan-on nga mag-adto na pud mi dito sa ilang balay kay mag-Bible study kauban sa family. Hangtod nga dito nako na-realize nga lahi ang akong happiness sa mga kanang enjoyment sa kalibutanon. Mag-study kag Bible, mag-mensahe ka sa uban nga ang imong happiness nga nakailan nimo si Jesus Christ mo po ilahang ma-feel. Ako ang message sa tanan nga viewers sa ato ang Christian life naman gyud mga struggles, naman gyud mga times nga ma-falta, na mga times nga kanang dili nato mahimo atong mga commitment sa Ginoo pero by God's grace and through prayers, through pag-claim sa mga promises sa Ginoo, tabangan kita sa Holy Spirit, tabangan ta sa Ginoo nga mahimo tang light to others, mahimo tang way nga ang tanan nga blessings nga gusto sa Ginoo ihatag sa ato mahimo mahatag gyud ay niya sa ato madawat nato kung magsunod lang gyud ta sa kabubuton sa Ginoo. So pagkanindot yun no ang epekto sa kinabuhi nato kung atong gidawa si Kristo sa Ito siya kinabuhi. coming from a youth to siya, diba? So naon akong Katungod- follow-up question ni Yes, katungod Pastor. siya nga youth is nagluya sa siyang pagtuod dayon tungod sa small group or care group no nadasig siya. Oh, makita gid nato nga lahi ra gid ako no ang kalipay
kung makiglambig kita sa mga activities sa church. Kumpara tong sa activities sa gawas. Now, karon pastor, makita nato di ba kanang every morning devotion nato nga ginahimo. Makita nato nga dili lang mga hamtong ang gaapil. Apil pud mga batanon. So nindot kayo nga makita nga dasig ang mga edad nga pareha ni ini. Pastor, kanang isip usa sa mga or mao ang speakers atong morning devotional sa nakita nimo nga adunay mga kaigsunan ni attend. Unsa imong handom nga paguli na sila hang balay mabit-bit nila nga mensahe gikan sa imong nga morning devotional. Nga himo silang magmadasigon pod sa ilahang pag-apil sa IEL or care group nila. Ang atong gihimo maong pagtuon sa Biblia, lawom-lawom nga pagtuon apan sinsilyo nga pamaagi. Nga naman, aron masabtan ang pinaka-importante nga bahin sa Biblia. Ang akong hando mao, nga mamauli ang tanang mga kaigsunan, nga maligo na ilang pag-alagad tungod kay nakahibalo sila ug unsa ang ilang gibarugan. Kay dili sila malingla sa mga kalihukan ug unsa, kay kini nga iglesia kumplito sa atong espirituhanon nga gikinahanglan. Amen. Kung maminaw lang ibitaw kita sa mga devotionals, mga wali, kung maminaw lang kita, daghang gitag matunan. Ug ato pong sabton. Ang topic nga gihatag ni Pastor Magudagabuntag, bugat jud kay siya. Dili masabtan sa uban, pero magpasalamat ni Pastor kay iya nang gigutad-gutad nga masabtan jud ma-digest sa ato ang mga tigpaminaw, sa ato ang mga delegates or brethren nato na diri sa MVC. Parang Pastor, nag-isgot man tao, mga pilapil o mga church activities, unsa may imong ikata nga practical nga pamaagi nga makapilta, kanang matawag na to nga tibatanon, mga practical nga mga ways nga makaapil sila niini. Kung asa mo muhaom ang imong gana, hilig, dito ka mapil. Kung maayo ka mo kanta, dito ka sa mga mangantahay. Kung hilumon ka, dito ka sa grupo sa mga mag-ampuay. No? Kung wag kay talento, tigpasan ka na lang ka og soundbox. Kung asa ang mga... Or kung dili ka kapasan, tig-smile na lang ka, di ba? Tig-abi-abi sa mga bisita. Pwede na siya. Pwede nga kita tanan mangantahay or kita tanan magwawali. So lahi-lahi jud no ang taha sa gihatag sa Ginoo sa tuwa. Maglamano sa atong mga kakuan, sa atong mga brethren sa atong simbahan. Pwede. Muna siya kung ginapasabot ganina nga, magamay o madako, naagi to'y mo-contribute. Di ba? Naagi yun. Pastor, sa man nga mensahe imuhang mabilin sa atong mga viewers? Ang ako mensahe nga ikabilin sa atong mga kaigsunan mao, sukad masukad sa ako ministry, karon pag ko naghimo og series sa devotional sa pagpalawom-lawom sa pagtuon sa Biblia. Kay dugay na ni nako nga nahimo diri sa classroom sa Mountain View College sa akong mga estudyante. So nangita ko pamaagi nga masabtan sa mga kaigsunan sa sinsilyo nga pamaagi. Mga kaigsunan, akong kung gituyo sa paghimo, tungod kay na-challenge ako sa usa ka billboard diha sa Cagayan de Oro City nga akong nabasa, matagkaroon og gunya moagi ko sa mao nga dalan nagingon, ignorance is prison. Ang pagka-ignorante kuno bilangguan. So kini nga atong gihimo karon, mo ang pag-edukar ka nato sa atong pasikaranan sa balaang kasulatan. Nga bisan labing pinakaubos nga nahibaluan sa tao iyang masabtan tungod kay ato yung gimong sinsilyo. Gusto nako pod ipasabot sa atong mga kaubanan sa buhat o guban pa, palihog, hinumdumi kini. Learning and knowing is one, but sharing is another one. Bright ka makasabot, pero tingalig bugo ka, mupahat, mo na'y problema. Mao gyud, so ato ging ipahat ang ato naton dili nato sa sinsilyo nga paagi. Oh, salamat sa sinsilyo nga paagi. Salamat jud kay Pastor Wendell Serrano sa pagpahat sa imong mga nindot nga mga mensahe o ginaota sa atong mga kapaglaom nga naagid tay na silsi sa atong unahuna ug naabot tay i-share o atong i-apply sa atong kinabuhi. Karon ani usa ka testimony makahatag og dugang kada sigon sa ato nga pwede di ay ma-apply sa atong kinabuhi ang ato nga tunan dinhi ato kining lantaw. Ako si Mila Junsay Bangkerigo, taga Mutya, Zamboanga del Norte. Actually, ako ang care group coordinator sa Mutya. And then, sa sinugdanan, tinuod na dili gyud ko gusto mahimong leader kay ako nakita nga bugat kaayo na nga buluhaton. During sa United Prayer iyang gipakita nga miabot jud nga sa
Diha nga gasugod nami sa confession time. Bubo niya ang murag bagyo nga ulan, grabe kakusog nga asa among pagtuo kay tungod na nagpiyong man mi, grabe gyud kay kusog sa ulan hangtod nga nahuman gid namo ang united prayer nga nitapos pud ang ulan. Pag human ana, pag abot namo sa kuan na kay manguli na ang among mga bisita nga mo nag-lecture sa amoa, nakita lang namo nga na-discover namo bisag tulo gamay wala nahitabo sa among church. Didto murag na kuan ang ako ang huna-huna nga laka iya gyud ini sa Ginoo ni nga buluhaton, dapat gyud ni siya himuon. Ug among nakita nga sa diha nga nagsugod na ang amo ang mga taha sa kada care group. Ang ako lang yung murag imposible kayo siya tan-aw nimo tungod kay ang tanan nga mga care group nga natahas kung unsa man ang ila ang dapat himuon. Sila na mismo naghimo during sa kanang mga churches, mga services like midweek, bisper, ang attendance mura nag pangsimba sa Sabado. Ingana na siya ka nindot ba. Dayon ang tanan nga mga programahan ay na nga wala gyud ko naga problema unsaon nako nga pagtudlo nila nga mo ni inyong buhaton. Tungod kay ang balang espiritu maong nagahom. Ako gyud nakita og ni-realize gyud nako nga grabe gyud ang gahom sa Ginoo mo'y mubukbo. Tungod kay sa diha nga akong gitan-aw akong kugalingon nga murag isura ani oy di man siguro ko kamao. Siya nagigagama tanan. Then ako nakita nga ang mga kaigsuunan dili na bagulbulan. Willing na gyud siya nga muhatag sa ila ang time, muhatag sa ilang talent ug muhatag sa ila ang mga kanang bisan sa mga alamutan. So mauna nga ang among united prayer amo gyud na siya karon nga gi-continue. Ang amo ang midweek nami united prayer after sa Sabat pagkahapon na agyapon mi united prayer ug hangtod sa Sunday morning 4 or 4:30 in the morning mo gyud na ang amo na practice karon. Ug among nakita nga ang united prayer na agyud ako kaayo nga nahimo tungod kay ang mga kaigsuonan moduol lang nako ang ila daw mga pag-ampo. Grabe kuno ang care group mag-ampo kay dunggon daw. Diba amazing kaayo ang Ginoo.
Maayong adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats. Dinidapit sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon. Naigipahigayon karon nga IEL Congress. So ako makauban karon ang usa sa mga volunteer sa Media Ministry sa Zamboanga Peninsula Mission. Laylain maanyag nga binuhat si Miss Mikay. Good morning. Yes, Yowing. Good morning, sab. Naagita diri sa ginatawag natong MVC kon Mountain View College. So imo ko karong ubanan sa Bible Beats. Unsa man atoy pangutana sa atong mga kapaglaom karon? Yes, atong pangutanon ang atong mga kapaglaom kung unsa may opinion nila anang ginatawag natong langit. Wow, wapo na nga pangutana tungod kay ang Ginoo nagsaad siya nga sa diha nga nikayab siya sa langit unya nag-ingon siya nga kung tuwa na ko dito mag-andam ko og luna o mansyon aron nga mukuyog ta niya kung asa gani mo atuwa usab siya at atuwa usab ako mo na isaad niya. So ready na ka sa atuwa karon nga pangutana. So go. Nay, unsa man gid nang opinion nimo nang ginatawag natong langit? So nagsaad man ang Ginoo nga sa pagbalik niya dalon ta niya didto. Alang sa mga taong matarong oray magpuyo sa langit. Unya unsa man dito sa langit? Unsa may makita dito? Ato ang ato ang Dios. So ya unsa man ang imong panglantaw anang ginatawag natong langit? Para nako ang langit usa ka dapit nga walay kagulanan. Puro lunong kalipay. Langit? Langit. Langit. Di ma-explain na pulungan langit. Uy, sa kanindot walay ikakumpara. Unsa may bation nimo ya kung naa na ka kung usa ka sa madalaan ng ginatawag natong langit? Parting lipaya, di ba? Parting lipay kay ta. Lipay kayo. Kamuntulo, sige, kamuntulo. Nay, unsa may inyong opinion anang langit? Kanang gitatawag ni Ginoong Hesus nga og pagbalik niya dalon ta niya didto. Unsa man ang inyong panglantaw? Opinion ninyo ana? Sige. Murag bakasyon grande, di ba? So, Millennium. Ang importante dito nga mabalik ta pagkabata. Kung ika-istorya ka ng langit, mao na siya ang ato ang Pinoyanan nga walay katapusan. Amen. Ikaw, ma'am, unsa po nimo? Anang langit, nindot tayo na puyan, kay wala tanan mga kaguol, mga kasakit, mga kagukot, muna akong ganahan. Walay kalag, puro sa kalipay. Amen. So, mga kitag langit, ma'am. Ay, sure. Mag-reunion ta sa langit. Amen, amen. Langit. Mao na ang gihandom nato tanan nga lugar. Usa ka lugar nga wala nay kabalaka, walay problema, tanan malipayon o kauban sa Ginoo nga ato nga gialagaran. Amen. Ang langit kay hindot kay dito. Handom nato no. Nga dili wala nay kasakit, wala nay kamatayon. Doon kalipay forever. Ay kanindot anak kaayo no kay makaadtog gyud ta sa langit nya. Dili na ta magpuyo diri nga puros jud kanang kasakit. Ito wala nagiluha bation. Wow, ikaw ma'am. Ay happy kay ta labi naron sa ato ang yari diri nga padong gyud sa langit ng gusgutan. Nya happy jud kay ko labi na sa Hope Channel ako makita kalabuntag. Kamo jud. Ang langit diin mo ipuloy-anan sa atong Ginoo o atong Dios maglalalang. Ang iyang itubag karon manubo nga pinulungan. So go. So kundi nga istorya to mga sulod ko sa langit kaluwasan. So ang nasabtan ako ato Mike kaluwasan nga gitagana sa Ginoo. Ako usap pud ko nagiya sa makaigsuonan nga akong gidala. Wow. Para madala nato dito sa gingharian. Sa langit. Nang pasabot sa akong istorya. Wow. Yes, Mike, thank you kayo sa imong pagkuyog nato. Nasayra nato ron atong mga kapaglao, manubo man Pilipino. Totoong Pilipino ang gusto gyud nga moadto ng langit nga gitagana sa Ginoo lang nato. Yes, wing gusto gyud sila dito nga makaadto gyud aron kay ilagi mabati ang kalipay nga moadto tag langit. Yes, apil ta ana gusto ta moadto anang langit nga gitagana sa Ginoo. Kuyog nato atong pamilya. Uyong kana. Yes, uyong gid kayo. Kayo. So asa makita na nga verse Bible? Dinhi sa Revelation 21 bersikulo 18 nagakanayon, ang paril hinimog batong haspe samtang ang syudad lunsayng bulawan, matin-aw murag bildo. Wow, pagkanindot anang ditong langit nga gitagana sa Ginoo. So once again daghang kayong salamat May sa imong pagkuyog nako karon. So sa sunod na pud nga higayon. Yes. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran. Micaela Alexia Masayon. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Salamat kayo no hinaot na nga mo pud na inyo ang gihandom nga langit
nga gitagana sa atong Ginoo. Okay, handom na to tanan. Bisan magsuroy ta sa kadalanan, ang handom nga mo to gitag langit. Okay na itong ultimate goal. Mas ligsan palang tadayan niya, wata naghandom langit, delikado. Di ba kung atong imagine nun, kimura sa uga ng makita to sa salida, pero tungkol kay gisulti sa Ginoo, una sa Biblia, tinuod siya nga may exist. Anyway, mga paglaom, no? Atong sutaw na ang atong mga celebrants. Sa birthday bulletin. Sa October. Atong tanawon din sa atong birthday bulletin. Happy birthday! Jehel Orsolano. Das Espinido. Happy birthday, Das. Rotiton Castillo Rubino, happy birthday. Pedro John Pleños Jr., happy birthday, sir. Jehel Orsolano, happy birthday. Nigel Solis, happy birthday, sir. Happy birthday! Raichua Almeda. Pastor Teddy Baang, happy birthday. Ma'am Rosario Ginarque. Oo, happy birthday. Daisy Masilones, happy birthday. Danica Icarma, happy birthday. Lulit Auntie Utab, Lolit, happy birthday. Leah Bombeo, happy birthday. Ate Leia from Hingog, Salud Rionido. Talisayan. Don Edron Dalman, Happy happy birthday, birthday. Raisa Kabahog, Saisa, happy birthday. Luz Prieto, tanan sa October. Wow, happy birthday. Jane Big, Baron. happy birthday. Asa to niya. Kurt Maverick Maverick Alawi, Alawi. happy birthday. Regine Magluyan, happy Happy birthday. Aubrey! Happy Happy birthday. birthday, Aubrey! Okay. Oo. Mo ni importante nga daghang ma-birthday. Paabot na to nga mo Happy kuhit na to. birthday po to, Cheryl sa Hulga. Ako roommate. Og happy birthday po sa papa ni Shute atong engineer sa audio. So happy birthday sir. Gikan kini sa imong kinakusgan nga anak nga si Shute. So manganta ta. Okay, ready? Ano na, one, ready? Happy birthday to you. And mato na ta sa atong greetings. Mato na atong good morning, Pastor Kidit, na di sa tubangan, si Pastor Dr. Salarda, Ma'am Salarda, sa tanan nga mga workers nga nadiri, na si Sir nga Bakos, Charlie Bakos, kaban siyang wife, sa tanan nga mga nadiri karon. Pastor and Mrs. Okay, padahal, limot ko. Dagit ako, live audience karon mga kapaglaom no Kuya Wing, di ba? Dagit live audience diri sa MVC Alumni Church. So kaway-kaway mga kapaglaom. Salamat kayo sa paglanta o sa pagsuporta sa atong Panimbaya sa Kabuntagon World. Ayan, so dasi kayo sila mga kapaglaom no. Sayo kayo sila diri, wala pa nagsugod ang ato ang Sabbath School na sila diri. Actually, Harana pa lang sa Kabuntagon nagsugod alas 3 sa kadlaw. Si Kuya Wing, puno na ang church. Yes, og na sila gipanghatag nga greetings. Akong basahon happy Sabat sa my family in Gipos, Aldane Blessed, and Tonton, Ashley, Danielle, and Ashundia Makayan, and to all brethren in Gipos Central Church from Sister Alice Riquelio Boy, sir. Yes, ako pong gigit si Pastor Jemer Kabayad o si Ma'am Rebecca Kabayad nga nananaw karon. Thank you so much. And also, Pastor Mendez, Joseph Mendez and Ma'am Relin Mendez. And sa tanan ng mga taga-Talisayan o sa United Soviet Association o sa Hingoog City ng mga kaigsunan nato. Salamat kayo sa nasiyong pagsuporta. And sa tanan po nato mga viewers sa Facebook o sa atong GISA Channel 33. Thank you so much sa iyong padayon pagsuporta sa Hope Channel o sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, o ako po pasalamatan ang tanan nato nga mga sponsor sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, Ma'am and Dr. Kura Wahiman, sa nato nga mga nagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon, ang among pagampo kanunay magapaabot diha kaninyo. And good morning and happy Sabbath no sa among usa sa mga supporter na mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon or sa Hope Channel na diri karon ning uligikan sa US. Mr. and Mrs. Prahes. Good morning kaninyo. Yes, additional greetings. Please greet Badyango Adventist Church member, Palimbang, Sultan Kudarat, especially Lani family, gikan kani kang Pastor De La Cruz. Mga kapaglaom, no, another episode na pod ang nahuman. Kuya Andrew, Ate Charm, Ate Lovely, no, Kuya Christian. Mga kapaglaom, atong timanan, ikaw, ako, dapat i-involve yun nato ang atong kaugalingon. Isip o sa kadisipulo sa mensahe sa Ginoo, no? Ato tong timanan ang giingon ni Pastor Serrano ganina, learning and knowing is one thing, but sharing is another thing. And muna siya pinakatumong sa atong pagpuyo diri sa kalibutan nga dapat i-share nato kung unsa man nga pagtulunan ang atuang natunan. Pagpasalamat pud kang Pastor Dahunan, mga kapaglaom. Pastor Kadermag, isa pagyagawing. Okay, mga kapaglaom, magkita-kita ta sunod Sabado para sa another episode na pod. Atong ang kunon ang grasya himaya nga sa langit kanato gikasa.
Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan o naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath, everyone! Thank you so much for watching.